Napaghapon tong favorite bird na ko, oh. Wala bigapon siya napalit. Bird piso. Pag-sure, oy. Butak ka? Ka-cute, ana, oh. Napalit naman na. As pagalit na manager. May pagsinha. Napalit na ni? Yes, ma'am. Ay, lahi. Oh, see? Na, abi pa man ako. Naghulat ng bird sa ako, ah. Awa, oh. Ganahan kayo siya na ako. Pat, no? Ingna, pangit si Rick. Pangit si Unsay Rick. pangit. Kagwapo rin ako. Unsay pat. Oh, ako nang ipanganlan. Saya nga, oy. Dili na ako, ah. Ayan na gunahan. Ay, balik na ta sunod. Tara na. Nahan. Adi na.